Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa maang channel Ai and Mariano Family. Karon dayong adlaw guys, manguha mi ni Mayor og makupa adto sa ugangan ni Manang Helen kay nako nay daghang bunga. Hindi agi man na magkuhag makupa guys, maguna pud mi daari sa buwakan daris bandahan kay daghan na pi bunga, dagnay ha, daghan na pi bunga. Maguna mi daris bandahan guys, karis aris buwa kay nanay daghang sagbot, dagnay has unsa ba among gunahan. Kita tayo guys, nagmaabot na mi sa adto sa makupa. Adto sa mga angkwa ag makupa guys. Kita ra tayo nagabot namo. Talman na ron guys, damis ibabaw guys. Ugangan ni Manang Helen guys, nang nangadyo mig kupa guys, makupa. Ha? Kailangan ni Uncle. Vlog. Anak ni Daw Artilio. Kailaman di ay. Vlog. Kit as vlog. Kailan pa dagan mo pa ko? Kailan man magawa nito? Oy, pasmit ko Na guys, ang daga na bunga guys. Wow, di ay. Masinita nila ay. Sila nung sinyo? Total na. Total na di ay. Parang daghanam jug bunga yun dagko. Uncle man. Vlog ni Norame nga. Dato slay. Kaya naman sa Hinay ba dyan dayor? ano ba ito isang vlog? Kamong, dahil yung mga utang. Naguna-una ang tawag po Bayad. bayad. Kaya hindi na ba ito dyan? Inong utang nga mauna yung mauwang maningil. Guys, dara magamong kuha Mayor guys da. Hapit sis Mayor intunsi sa hagdanan. Agkisang ipanghambin guys. Nangajabo imbis kay gili kay nga di mga hog. Pag abot pa sa hagdanan, hapit man ning talikod ag hagdanan di na beghag jang ipanghambin. Darang dakuha dyan guys da. Gikit-kit Kit ni Mayor parang dakuha. Ang staring imong tiil, undoy. Adyo pari pa akin-akin na imong tiil. Duding-duding na do. Ana day anak si gawa si Mayor karon. Ana Uncle. Amin na tayo na. Mana masabtan niya. Ugangan ni Manang Helen guys. Rakaluoy kadyo guys. Mao ni tag-ijas makupa guys nga magisak-an guys. Tara lami. Aran dagko kadyo la nala. Dai sa ka ko pala na. Sa hagdanan ingon ni takilod, takilid. Tumawag na ng dughan lisa na pud. Bangko. Ako nang gamay pa ko ikatakilot na. Wag bang tumakain mga langgam. Nangadaghay kinanalo. Mga langgam ng kain. Ha? Mga puwak. Di na guys. Uli na mi guys. Di kuno amo guys pero gipangkit kita na namo. Arang lami amo jud kupa guys daga guys. Aw amo mo jud ni Mayor kay apa? Wa ra ba karuling sa hagdanan sus guys dako ang buto jud. Namuot jud ko si jang hambin guys di ko kamubuon. Ikaw ba video? Bawo to nga na kulbaan mo pud ko. Murag lihag siguro to yor. Kulbaan pa ko kani mura magmulibot ag hagdanan. Awas kabang guys nagkuan nagbulrum. Iwagan pati ning iruan ay. Nagsusas ka bang diksi? Nagsaba na nagsipa-sipa. Sipa sa isa? Nagbali dance. Ano man nanay? Galikuwang na nag-size. O din mo ndag iro. Nag-TikTok mo jid gyapon na. Di, nag-practice na siya kay December na ba hapit nag Christmas party. Guys, guna-guna sa ko diri guys kay murag lami iguna kay hugog ag mga sagbot ba kay gikan man iuwan. Kagang agi oh. Murag daro. Kay adto yor. Tanawon. Total man nun. Madyo may butas no. Man makahimi-himi.
Ibuot lagi pero bilahan ng sikila. Grabe si Kila. Basta naman natin, Rick. Muragi hampag sa libot sa kaldero. Hampag sa dato. Dito, mura dyan. Sabod sa, kunot ka ha. Pagtutakilo diha, at takilod. Tiri! Pagtutaliko diha. Kay, Tiri! Ano ka na may suot maguna? Gusto mo sige pakita ng buhog. kit ang tatay, ang imong buhog. Di ba nga yung mga mo ng padama? Kit ang tatay ng buhog. Maguna. Eh, matay na nga ang piko. Wala na nito bangay. Ago ha. Di nga, nalagit eh. Matay na nga ang piko. Wala nito abangin na. Eh, hindi naman lagi kuha ha. Ay, kagwapo lang. Kita ko na ng sudaan. Wala na subay na. Sudaan dahil. Di ma. 350 lang. 350 lang. Ang piko nga tinalo din kay apupuhan man kay wag din. Ganahan. Bayiran na. Yung tinapok ay. Ganahan ka dati. Tae kay tinapo. Hoy! Bayiran na ninyo ba para mula? Ay. Kapon kang tinapo. Tae kay tinapo. Para masawa na. Dali. Tinapo ko yung tawag. Kadire. Wow! Kadire. Ikaw kaya nangibot pa ko dahil. Nangibot ba ka dati? Ba't nang magsakit nga tang at nang kuanda ni balik kawang kay man nukod man ka. Ang maglasing. Palis pa. Di ba dang sa unas magikamot ta di manukod kay magsakit ang balik kawang. Mga may patutuos mga tiguwang. Sa mo ito nagka-kuan. Tiri nga na magguna, magpakigo man. Mao, ilang nundog na nga mag-ban majorit. Wala nang pagka. Nangandun ko ay ba? Ay, Ha? nagsundun ko no ban kijurit. Ban kijurit. Nagsundun. Kuha na si Dala, bayoton man, di. Ban kijurit. Hindi, magbabayot pag majority. Pakitag legs. Pwede og lamig lids. Nandun mo rag-legs. Dagag legs ko kasungan ka baw. Why boots ko alam. Why boots ka na baw. Barok. Nabi tayo lang tayo kasungan ka baw. Mahatang ko rin sa alam ko. Sawag ni mo sao, unjag ag karing Uy, ka na naman ng sandal gikuan. Kalapit-lapit. Naagad nila. agmiki ra bagay din sandal. Na may sapatos aw Ay, butas na butas datong usa. Ra Ano gadis ka. ka pikngan? Pawalok din. Adyo, pinagpil mo na lang. Sayang ni ay. Ako na pa kayo, mga mga. Sana all bisita. Gasa dang. Dang. Pagda gasa. Sino doon? Gasa. Agay kay. O pwede pilipog pangtulak. Pagtulak ko rin yung kabuang. Minanay pa. Ay, kabuang na Ako, lalimad, pagka mabuang ko na nan. Pugang ganyan. Buang galing di pa buang. Sobra. O nga, nagkalisid, magaling mas baboy, makalisid. Sa mutang, impyod. Dahil mga ranggan. Dahil hindi ni upan. What ay siwa nay na may mga tagtag res ka ko inay. At galing nga. Sabon. Siapa dia Aisyah? Ay boy, ang baboy ko nulutuon. Amako. Asigang nga na po to. Ing nagkarni na yung baboy. Mugisit. Sigang nga ibang kuno. Siya. Ako na malaka dari itong buong haptiksian. Guys! Isa magpaguna diha, diha. So, may kabog na rin. Tarang. Upat na pag-isa nagdudan. Upat. Ang bakit, sige pa ba? Shining in your light. Nabukol siya natin, naghanap ng giguna. Dari. Mama ako migas. Nay, atong ning kuana ning atong kuanay banda nay. Mo palit ko abuno nay. Siya man. Para palit ako kabuno. Abuno ay. Abuno ko no. Oy, ate, kamusta na mga manok? Tumbaw be. Kumusta ko nga man? Kamusta na mga manok nga ayo na ba?
Hati ami lagi po baliwa ni mo ha. Medyo. Itik mas nanay. Bantay din ko alay sibuyas nay. Kay gisuongas ko na pitiri na. Ituwaran. Gituwaran mo sibuyas patay din na nay. Na. Kalimut ko. Duha ray padungan na mamatay mabuhi managhan. Juran man. Multiply man. Patay din na nay juda ko. Laos din na. Kasasala. Pantay, gid Ari ko labo lekse. yun. Nay magsakit og tiil balik tawag gid na. Atos gid na piko. Tingnan na ka. Haros masina. Pagtak. Harus mo sila sakit. Ingnan naman pa na, dahan-dahan. Dinday. Maingan di ka dandahan. Ay siya. Ang sakit. Sakit ang ulo ko. Mao ga apil-apilan mas nanay. Gimibeto na mo sa tayo pag dujan-dujan. Aw. Tanda, pasingat di ay. Di kayo ba magpasingat kita tayo? Ang Facebook now. Dahil na nang pagkapaling Facebook now, nay. Nanay others. Nanay others na. Mga ngilad sini mga kahoy nga gipangkuanas banda. Ika magundog dito sa aula. Kung ikayo. Kurentehan mo na pag-agi niya. Ag-agis na rin. Kurentehan. Antik mo to. Uy, badwe. Hoy, Madrid ka. Wala lagi kao. Huwag may sarong. May sarong na yung Madrid. Madrid ko na yor. Tuar mag-Madrid ka. Saan mo dyan? Ay, sari mo Ariana ko. Kapon di pa na. Nah, ibaw ano gud mo, hindi mo tuod og basurahan nga yung mga pagsasaging dira dali pang labog. Hala daghan gilubi-lubi nay. Labi, ano ba na? Labi, ano ba na? Tambaw siya. Tambaw. Tambaw sa buwang. Tambaw uwan. Sa tambaw na ni. Ugam kay kukuwag. Tambag ugam, akin sa itong ipang ugam diha. Dahil daghang daring tambag among napad. Itong ipang luasag ka na po diha. Dahil daghang tambaw. Ay, talino. Di ba nilang sakdanan mo raman datig barsyahan? Buslot magliko. Karaang basahan. Ato di kapalit og nga tuyo. Katawaan dyan ni May. Katawaan dyan ni mo. Hindi ko musakay. Magbakla. Sakay mo. Palit galit ka sakay. Di, musakay. Katawaan pa din. Parang lami mura po tag-artista ba nang sakay? Palit na po ka. Mura na tiga. Madu pa magsakay kung kabaw. Kabong imoy. Daghan pa ko'y kahag magkabaw at wala ka nung sinyo. Wala ka pariar si Moy. Classmate ba mida grade 4? Ang kulyol. Classmate midas yung Papa Mayor. Classmate midas mong Papa Mayor. Karang grade 4 may ka-classmate. Garaan. Ngayon pag kaila ka na ni Mayor. Yung pas Mayor wa. Pagsaka Pasko pa. Ikaw na Mayor? Ilhan man. Galatan. Ang kulyol. Classmate mami na nasgaw. Sinyo. Grade 4 may na ka-classmate. Hinubadzay. Sinubajay na lagi. Ano na ko? Hindi na magduta na nas mga bata. Magkasalaot na diha. Gajun. Nagabuk naman eh. For 17 years old. Abubi. Abot na tanig se. Nay, naku nung inject rong lunes, nay. 17 and above. 12. Abubi pataas. 12
217 abobe. 12 to 17 abobi pataas ko nunay. Magpa-inject ba mo? Diyan. Dati basta eh. Kagawad. Nari magapon. 17 years. Abobi pataas. Kalban po na 4 wheels. Abobi. Do not intry. Ha? Guys, katong basig na ikipang bungog inyong gandihan katong tango na dahil pagkambuli dia. Uy, dang gandang Buri ko nung talite kayo. balik mau ni danggal diwin inay. Ano ka rin sa pansin? Pero, Aya! pero. Sagus pansit. Ikaw! Pero ibuwad na. Nagbuwad, palit na, ibuwad. Tapos Mariano dari sa ubos guys, galampas dari sa kamutihan kaya mga ang gardinan. Tamna na magtaong o batong. Lamin tani daruhon og napay kabaw. Un puhog makakwarta may magpasuhol mig padaro. Arong tambak ag garden. Tambak ag mga utan. Mari jang tulin guys na. Init pa Mariano. Mariano. Grabe singet to. Ito na tamas ubos guys to kamutihan. Namatag nang ka guys, ara ba ning tinanong. Tamis ra balajang nang ka. Dana ra kabi. Ay nako ka, balik dito. Matug. Ara kainit pa kadyo. Apil-apil pa kada ditong mga tanga-tanga ka. Nang kahoy, dana perdagan ng kahoy guys. Binaghang Mariano. Kinahoy dito sa baba dito to. Ang mga putol-putol nga gikan gi. Mga salin-salin.